strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Balit ada ba ng damgo, Inday? Nga, gagan bagi ka sa lips? Na! Bisan gamay, wag yung chance, Inday. Magilak ka lang. Gubon masadayon nimo akong adlaw, Kiko. Nindot pa kayo akong pamati diri. Imo masadayong barawon. Inday, di lang ko gusto nga magpalabi kasi mong ibati. Tinarong ba ng ako? Ay palabi sa mong ibati kaya aron di ka masakitan. Anya kay imo naman kung gipasakitan ani imong gisulti karon. Mas maayo na masakitan ka, karon samtang di pa kayo na alam ang imong gibati para ni Sir. Ay, Sayo ba ninyo? Unsa man na ha? Sayo man kayo nagdiskusyon. Unsa man di balita ni sir? ay wagod nang. Iyara kong gisultihan siya damgo ba nga gikasal ko no sila ni Sir. Unya giyagka bugi siya sa lips. Uy, Unya, iya kong gibaraw nang. Balitad ko no ang damgong. Ako sa siya gitambag ganang. Nga di magpalabis gibati para ni Sir kay sakitan na magod na siya, di ba? Inday. Paminaw og tambag. Awa. Inigsuon yun ang tambag ni Kiko para nimo. Timan igyod na. Mura naman kong pahuy ini. Nagkanga lang. Samtang nagtutok ining sa amin. Nindot ra ba kayo ning sa mina? Ang nakabati lang kay sultik sa tinuod. Isat kibaw mo tikatik sa nagatubang niya. Mas maayo nga masakitan ka karon. Samtang di pa kayo na alam ang imong gibati para ni Sir. Hindi palawom. Kalawom na ini. Di na magali ni matungkad. Kay magud ko nga nangarap ng gising ra ko. Pero namasin raman gihapon ko. Basin pa di ay, diba? Oh. Kung di, good, okay ra. May problema. Makadawat ra ko, ana. Padayon lagi ko mangandoy. Padayong musugal. Basta pa rin makajakpat. Anak ra ko ng buhay. Pero, kung musugal, doon na mag-yun pusta. Ay, sakto na to eh. Hugma na sad. Ay, risgad masaya ko ilong. Ay, samot nagkabating na akong ini. Ay, pero okay na. Madaraning na akong basta beautiful body na. Ay, layo-layo sabi kong naabtanda. Maglakaw na lang kung balik sa bahay. Pastilan, nagtuog yun ming natuog ka pa. Ay, nag-jogging ko nang. Giagda unta na ni Kiko, yawat na lang. Grabe man na nga. Ano yung kilagti ko na? Malipayon ako sa kong lawas. Mao ba? O nala, bahala ka. Og mainday mo, apil ko nimo ha. Bugat na sanay ako lawas da. Okay nang, sige nang.
Kuyag taog mag-jogging. O sige, kaon na. Humana naman, Miss Kiko. Ay, prutas akong kanuan ng. Ha? Murag doon ako'y pagduday ni da. Sa Manaber? Kahor. Uy, ngano nagkatawa magkagsama, anak Kiko? Nang, klaro kayo. Nangandam na siya para pagbalik po ni sir. Ha? Klaro lang o, tanawa nang. Oh. Silence means yes. Magatikog. Sakto ko na. Ay, nalagunahin mo ang issue, Kiko. Tagain na lang ko ang nagsaging, be. Dolor. Oh, saman, Kiko. Ako rin, nabalaka ni Inday lang. Doon sa kamabalaka sa kay magngisi ka. Sorry Ngano na. naman sad? Sige, magtutong sa amin nang. Sige, panudlay. Panudlay. Yan sa mayangan kabalaka na na. Anak ni Nang, akong pagsabot nang. Oh. Ano mang mura masig na konsyo sa siyang dagway? Mura siyang maupay bagdaga ba? Ah, kita Kiko. Nibuhat na ta sa atong angin buhaton. Wa ta magkuwang sa pagtambag niya. Pero kung di gyud siya, wa tay mahimo. Kung padayon gyud siyang mangando ni Sir Joko, awa na gyud tay mahems. Panguyabal na ka kanina ako sa Inday nang, no? Ha? Kung na may naluoy ni niya nang, kuwang gisas pagmahal gikan sa usa ka lalaki nang. Sugton sad ka? So, akong panigamutan. Kiko, Nang, ko, oh, kung imo lang nang buhaton tungod sa kaluoy, ayaw na padayon na do. Kay bati ra gihapon ang padulngan anak do. pero nang, Aw, ikaw good. Basta gisultihan na tika. Pwede man unta mag-selfie na lang kunya. Butangan akong filter. Okay raman unta. Ay, pero mausap lagi, uy. Ako nagitunto kong kaugalingon. Mintras kining sa amin. Honest gid ni. Prangka gid ni. Way sagol atik-atik. Inday. Ah, Nang. Ah, Uy, wow! Lo, kalami ko anak, Nang. Leche flan. paborito ni Nemo, di ba? Oh, pero di lang ko nang, uy, pas lang nang. Muli kay na ko ron og mga tamis, aron, hindi ko matambok nang. Desidido na gide ka nga magpaslem. O, Nang. Nakasuway na sad ka nga may daot ka, Inday. Ay, uy. Daot ki ko sa una nang, uy. Oh, pag-abot gud na ko din, hi. Daot-daot pa mo ko itong gamay. Ay, bati agnaong na ko ito nang, uy. Ay, bati man kog naong ron sa. Pero, mas bati gito sa una nga, daot pa ko. Mao ba? Unya? Nganong gusto ka mang mudaot? Gusto ka mo balik ang imong dagway sa una? Oh, unsa man? Bitaw nang sa? Buguan ako, uy. Bibi, kanunan ako ulit sa flan lang. hala! Alam niya na! Tagay sa mga nabi! Gamay ra magud ni Kiko. Tawal tagamay god! Ko, tuaras ref do. Dito ra pagkuha. Mura ba mo mga batang gagmay? To'y daganid to eh. Kani mo nindot? Sigkaon ba? Nang dolor. Nang hugot na ba akong mga karsunis? Wala ka bang ko? Tanawa, Inday, ha?
Ha, ngayon lagi ka kumanambok ka. Aw, di raman sad gud kaayo katambok. Undanon lang. Lamurok ang aping. O ipabris ng imong ipon aron dili na kay kabusngi tan-ahon. Bitaw nang, no? Ay, total, wa mo ko mag-artista. Pwede na nga, doon na sa ko'y buhaton sa kong kaugalingon. Maparehas niya akong buhok o kaning akong buhok. Ako ning ipariband nang. Pagwapa na, Jika. Gasto na Jika dako para ibigin ni sir. Di magugo magparitoki, Kiko. Moragod gihapon ning dagwaya, good. Nang i-improve lang gamay ba? Di ba? Nang dolor no. Di man na daotan. Kananan, kung center yun na. Hilom oy, hilom nang sagod ka. Hagbara man gani unta ning gibuhat ni Inday. Labit ang may kwarta na siya. Dili tungod kay magpaibog ni bisan kinsa. Kun dili, para nagud sa iyang kaugalingon. Ikaw bitaw, magsige ka magnus-nos anang imong pagwapo diha. Maorasad me. Maorasad na si Inday. Kiko. Oh, nango! Ipikatan ko nango! Ay. Lain na si ato be. Unsa man nang? Nakabantay mo. Wa na lagi magsamok-samok si Miss Nicole nato. Bitaw, no? Sukar lang ang nilarga si sir. Wala gyud siya magparamdam. Murag, nailuna na yung kalag. O, siyempre. Di ba, uman siya nga nilarga si sir. Unsa may ang anhion. Ikaw di ay. Di ba? Interesado man to siya kaayo nimo. Eh, gisige, beto na kong balibad nang. Uskag ni apa siya ni sir, no? Simbakusad, Kiko, uy. Di ko na imposible, God. Unya, tagdon di ay siyang sir. Bitaw. Sud biya sila sa igsuon ni sir. Ay, bisan na. Di gina matarog si sir niya, no? Bisan maghubo pa to siya sa tubangan ni sir. Di gyud to matarog si sir. Sigurado ka? Dili. Wah! Ha! Kawasan Kiko, uy. Hindi naman hinuon ko mahimutang ini. Posible sa payat yun nga. Muapa si Miss Nicole. Ang pangutan na lang. Kung tagdon ba siya ni sir. Pero, haskag tagdon sa. Ay. Ay. Jo, mihapdos na nga akong duganda. Nga mo si balita si sir, uy. Unsa na kayang gama? Unsa ka, no kung ako na lang ang mangumusta niya? Unsa ka? Nganong kinahanglan mamanggid nga timanon ko nimo? Kaya ra maguna ako ang kagalingon? Joko, gihilantan ka. Ayaw na lang ko gikasuko ang akong pag-atiman nimo. Ako say paninglan sa imong manghod kon. Pasagdan ta lang ka. Mag-need ba yagid sa proof nga giatiman ti ka? Mura na magug bata ini. Ay na lang gud pagsigig sabak good. Ah, sige na. Tumara na ning tambal samtang mag-selfie ko para isend na ko niya. Nakatuwag na siya. Musuot ko. Maghinay langit ko. Mag-selfie ko with him in the background. Ug ako sa siyang picturean while sleeping. I can use these pictures in the future. May nag-video call niya. Si Inday.
Wa to baga? Wa pa man na. Mo ba? Di tingali magpet disturbo sir, oy. Bitaw, Inday. Ayaw na lang nagpadayon na, oy. Bitaw no. Oh, ay, naanan nang. Hello, Inday? Hala! Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.